Hello guys, good morning. Papunta kami la Timayamia kasi mayroong ipatrabaho ni Timayamia kay Alan. Sunday masad karon, walang pasok si Alan sa construction. So, punta kami. Nagbaklay ko guys kay perti kadanlo kay kusuking uwan ganina, kadlawon. So si Alan og si Duydoy nakaabot na sila dani na lang yun nila gibutang ang motor kay danlog man kay paingon la Timayamia. Daw na po panday ni Timayamia nga bag-o. Yan yang motor. Oh. Motor nasa igagaw ni Alan nga panday. So, tanaw ang dalan ho. Na nagsinaw-sinaw. Nagsabay si Alan kay gusto ko niya nga ipasakay. Dili man hinon mo digya sa mong motor kay dagko kay ligid pero aglusapan yung usdanlo guys. Murak sa agkurog. Na akong sinilas kay danlog hapit ko nakauntod na kinahinay na lang kita danis agianan ni Timayamia. Siya naanad na gidanis sa agianan guys, pero ako giahak agoy asa baka kog agi dani nga sinaw may ilang sinaw magidiyang dalan guys. Oh. Kani lang ta sa daplin mag-agi sa sagbot kay sure man gid ang untod ani guys. Di mao akong nasuot nga chinelas katuntang na spike na akong chinelas nga pang baklayay pero wala ko nakasuot dadto kay ganahan magikuda ning kuan kay dili danlog na pikas lang asa ka danlog na ni pikas nung bata oh gisayon-sayon ron niya og kuan balik ko sa agi kay mo agi ko dito sa pikas. Tus, master ba kayong bata ni Dagan? Oh! Aman mo lang. Sinsayon raman na Dagan sa bata, Dani bay? Ako ambot na lang gid ko daning danlog. Ambot na lang gid. Danlog na ganis gutan, ambot na lang. Mura magig ko sa kurog daning danlog. Agoy, dili day kayo dani danlog guys. Akong chinilas kay guma man munang dali ra mo digyas. Hinay tik kay ang agianan. Mura pud ni sa among agianan sa una sa gagmay pa mi. May man to sa una sa gagmay pa mi guys kay balag mga kabunal diha kay wapay kuan karon nga kaidara na ta ang atong lawas mura nag kuan gamay lang sakit wa na dali ta agi sa sagbot kay dili danlog ganing sagbot kay diha nagsinaw oh dali ta sa sagbot agi tapon-tapon lang ta kay aron ay, ginoo ko. Malapit na tayo ila Timayamia guys. Okay. Perti kadanglog ang agianan. Dumating na ko guys. Ayan. Nagsugod na sila og panday. Ayan si Daddy Sherwin naghaling. Kay maglauya siya og karnero. Dumating na dito ang panday ni Timayamia. Ayan. Yan ang trabaho ni Duydoy guys. Magtambak siya sa muna yung tambakan. Kay flooring man na siya diha. Ayan. Wow. Yan ang mga biik niya guys. Kumakain na. Siya lang na nagawa ng tangkal. Ito lang ang ano niya. At asaka siya nag-atop dyan. Ano na niya. Isulod na. Hindi pa nahuman ang septic tank so gisinasalod lang nila ang hugaw. Kaya yung septic tank hindi pa natrabaho kasi materialis wala pa.
Tabangan na mo ni Idoy guys, kaya magtunga masab ni. Oo nga. Saan? Doon ba? Si Apil, Saan? bisod po. Kita magtunga nga, ako may nagbukal og sako. Hapon gali nga. Ako ra isab, ako bukal, ako sulod. Gampas ano po? Puno oh. Saan? Hindi, para dagson. At tapod, punoon. Amay ko. Gusto ako na. Ayan guys, garsa na ni Doy. Ayan, nakukasukas siya. Yan ang butang na to sa tambakan. Ayan. Ihakot na ni Doy guys. Tambakan na siya na guys, kay i-flooring na siya. Ayan, itabangan na nila ni Alan. Karon maatupan. Yan, giguyod ni Doy. Yan ang giguyod, kaya di niya madaog. Yan ang itambak. Uy, himuon rin yung kuan guys, hagdanan. Abi na ko tambak na to. Himog hagdanan kay tanlog. Para pag-arsa niya, paghakot sa yun nara. So, ayan. Di man ko makadaog ang nag-arsa guys. Unang siya nalay mag-arsa. Ako ray gabukal og sako. O, di ba? Habog manggod sa yun paglakang niya. Ayan, si Kokoy og si Alan og si Ariel. Ayan guys, dali ra na porma. Basig maatupan na nila karon ang pikas or unya ba. Ayan si Daddy Sherwin nagsaing na ng kanin. Oh, nagkaranrakas pang silong guys. Oh. Marami pang mga bris. Karon dili mo og ilang sakaan. Yan si Alan tos taas ng dukdok. Ayan. Kitambak na ni Doy. Wala si Ate Maya dito guys. Nagbili ng ulam. Nagbili siya ng ulam guys. Ayan, nagsaing si Sherwin. Daw nagtabo si Doy ni Ate Maya sa highway. Sa Kamada. Dumating na si Ate Maya galing nagbili ng mga ulam. Galing mo namista kagahapon. Ay, namista din na siya kahapon di ay. Namista. May sudaron di ay. Dagan siguro na ni B8 so kay namista ma. Dagan B8 na ni Bulingon. Ayun sir. Tanang sa ako ng isda dito. Ang sarang nga. Yan guys, magluto kog pakbit.
Ayan, ito ang mga lamas ko, sibuyas at saka ahos. Luto na niya timaya-miya ang kuan guys, pinakbit. Ayan. Kaluto na sad ng piniritong isda. Ayan, nalagyan na ng oil. Ayan guys, naluto na. Ayan. Luto na ko ng pinakbit. Ready to eat na dayon. Ayan guys, ready na ang aming tanghalian. Ayan ay lauyang karning baboy at saka piniritong isda. Ayan. At mayroon ding gulay na pinakbit. So, ready na. Ready. Ayan, nanay plato. Ayan sila ni Alan o ni Doydoy, Kokoy. Kain na si Alan. Kain na Size tayo, na, pero guys. apikir na size. Kain na tayo, guys. Kailangan mo sa ako na lang. Oh. Ay, kaul. Ha? Kanya ako plantan. Asa? Tabuhan. Oo, tanong ito paniya ka lang ba? Parang di. Di mo, luwa kaya rin. Hello guys, ikaduha na namo kadlaw diri karon. Wala siya timaya-miya kasi nandun sa CDU. Mayroon siyang Ay, may ruwa na kili. ano doon. So maghikay tayo sa ulam para sa tanghalian. Ay, konti kingirot eh. Ha? Kingirot sa karada. Wala si Doy kay na sila lakaw karon sa yang mga classmate. Kay hapit na po mo balik ang klase. So wala siya karon. Nag-absent siya baka bukas. Ito nga siya bukas. Kung guys, giluto na ko ang duha ka pakbet. So karon tiwason ng duha ka basig madaot. Ito ang isagol ko, Lucky Shetty, corn beef. Si Daddy Sherwin dito, nakaluto na siya kanin, naglauya. O ito, kasama ko ito si Hi guys! kasama ko yun si Mimi. Mimi nga kulit-kulit. Hindi mo kukulit. Kulit, oy. Siya pa ni unang snack guys. Good yun, snack mo. Agaga. Ayan guys, ilunod na ni namin ang bawang. Yan guys, naluto na ang pinakbit ako ng hukaron kaya magluto po ko og bulad. Kaya sabi ni Daddy Sherwin, magluto daw og bulad. Yan guys, nagprito ko og bulad. Ayan, masarap yan. Pabong-pabo. Ayan guys, sige na ang Yan guys, naluto na ang pinakbit at saka bulad. Tingnan natin sila doon. Ayan guys, ready na ang tanghalian. Ayan guys, ready na ang tanghalian. So, ang sarap ng nilagang baboy. Ayan ay pinakbit. Sabaw yan. At saka bulad. Saban. Mayroong kanin. Ganyan. Ayan, sabaw. Ready na ang pagkain pero ang mga trabahante wala pa. Kasi ilang gitiwas ang pagbubong. Kay, ayan. Ila sa nang tiwason guys. Kay minas toa pa sila sa taas. Kaya maglisod sila pag na magbalik na po dayon. Kasi alam sa taas. Bye. Tanawa ko no dong. Hi guys, una kong kaon sa konti. Una siya og kaon guys. Mura po na siya trabahante. Ayan, yung ulam. Una daw siya kaon kay magpiot man sa dami sa lamisaon niya. Na wala pa man sila. Daniela! Ayog sakabi? Muna diha. Na magpiot man pod og magkuan siya. Una na lang siya kaon. Gamay mo na amin sa. Kamay ang lamisa ni Mami. Banat kaon mi. Ang magdako.
Doang kalau to. Hi guys! Tapos na kong kumain. Bye! Ang sunod sa akin ang sila nanay. Bye na guys. Mwah! Napasog ka wala. Buswa! Isa pag hindi mong kikaon. Mura! Kaini! Kaon kag chocolate wala. Wala! Buton ini Mimi guys. Nakahurot ini siya chocolate bay. Ikaw di ay. Ikaw di ay nagkaoman. Ala mami, si Mimi mami nangwag chocolate. Balik na lang ko tiyan de. Na? Balik na lang ko tiyan. Kaya nga naman. Balik na lang ko. Magbalik ka sa tiyan kay. Wala. Puyo ni Daniela me. No! Kaon kag chocolate wala. Nagkaon. Ah. Wala! Wala lang. Wala lang. Tugan sa tinood, nagkaon ka wala. Wala. Nagkaon mami sa chocolate si Mimi. Yeah! Nagkaon sa chocolate mami. Nangwa si Mimi chocolate mami. Ikaw marami. Ayan guys, burating na sila lula. Silang lang. Og sila lula. Ayan. Charot lang. Happy birthday. Ayan, dumating si Mother. Happy birthday. Happy birthday. Imo. Dapat na ba si Janila? Ano sa cellphone na ide? Naganghal. Ano sa cellphone ba? TikTok ka ba? Bali na! Okay. Okay. Bali na sa kagilag. Nalang. Tulog mulai. Tapos. Sira. Ano man ikaw na? Tulikod. Tago-tago nila. Ma. Sa punira na kanon de. Kaliyog de. Gano'n na ganay? Kung banyak po kaon. Ganira po kaon. Nanti muda wala? Ha? Ah, tak boleh sini. Nagdugo yun dali na. Kasamad. Good. Mama deh. Grabe. Ma, sige na ma. Maing tulog ni Mimi guys. Oh. Nakatulog siya. Nakatulog siya sa kama ni Mami. Hanyo gid siya nga katulog siya day. Hanyo gid siya guys nga matulog siya. So ayan, nakakatulog rigid. Tingnan natin sa labas kung anong ginagawa nila doon. Tingnan natin sa labas kung anong ginagawa nila kasi tapos na silang nag-atop. Ayan, tapos na silang nag-atop guys. Pero hindi pang tanggal ang mga guys. Tanalan, tanah, kay guli na ta. Kok anak na panahon. Hello guys, good morning. Lain nga adlaw na sad og adlaw na sad. Lain nga adlaw na sad karon guys. So umuulan na naman. Di talaga mapura ang ulan. Nandito ako sa loob ng kulungan ng biik. Kasi nagpakain ako ng biik guys. Daw magpaligo ako ng biik. Tapos ko naglinis yun. O hindi pa sila natapos kumain. Ayan. Hindi pa sila natapos. Pero tapos ko naglinis. Karon pagkatapos nilang kumain,
ay liguan ko na naman na sila. Tilok lang bahog at tilok. Sabi ang ulan guys, di magpuraan. Ako gipuraan nagikos ulan. Si Alan sayo kay naglakaw. O pa nagulan ganina paglakaw niya. Pag karon na mga kuan na nag tulo na naman. Maligo tayo ng biik. Liguan guys, meron balik ng dagko. Yan. May na nilang tulog na nakaroon ko kama na silang ligo. Uy, naghugaw mga sagwa na guys, init na ilang lawas. Kailangan din silang liguan. Wangan mas yung bahog. Ayan, tapos na silang naligo. Limpyo na ilang kuan, kulungan. Nagtultol sila guys, nagturo sila pagaw silang hugaw. Dani gina sila kasagara matulog. Nagtanaw sila dito sa nanabay tao, kay pangailan sa bahog. Schedule sa mong tubig karon. Pwede na nag-awas-awas. Paano guys? Nag-pugs na. Ano mga din hisa mo mag-pugs. Ayan. Ni-pugs na, ni-pugs.
Dihatik. Ano yung tuktukon tik, hinlo na tik. Yan na siya manuktok din pag magbahog. Hinloan naman. Thank you so much sa inyong lahat, guys. O maraming salamat sa inyong lahat. Shout out Madam Lalakoko TV. Shout out Ma'am Army Sefeda. Shout out Ate Mar. O shout out Ma'am Pinay Beauty. Shout out Manang Lo. Shout out Ate Gisilo. O shout out Ate Rachel. Shout out sa inyong lahat-lahat. O shout out Sangri Norms. Shout out Ma'am Zinfi. Shout out Seraph Tor. O shout out Ma'am Simply Me. Shout out Julie Nabubukar. O shout out Kalugit Vlog. Shout out Just Mix Vlog. O shout out Jarwin Vic. Shout out John Lester Paimalan. O shout out sa inyong lahat-lahat, guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang dito lang ang video ko. Ako'y magpapaalam na. Bye!